Malandungi sa makadiyot o igsuon, ug aninawa ang imong palibot. Kumusta na ang binhi nga gisabod sa mag-uuma sulod sa dugay ng panahon? Wala ba mahulog sa bantok na kasing-kasing tungod sa kahakog sa gahom ug sa bahandi? Mumitubo na unta apan uban sa mga sagbot nga butangog, kalipay kalibutanon. Paingon sa kaalaot ang atong gidulong, kung ato kini nga padayunon. Kung ipabilin nato nga bantok ug sagbuton ng kasing-kasing, ang kaluwasan nga dayon dili nato maangkon. Karon na ang higayon aron umaron ang kaugalingon, ang bantok bugwalon ug ang mga sagbot puuhon. Aron ining tisok unya sa binhi, mutubo kinig mulipang ug magmapungahon. Himuunta ang atong kaugalingon, ug sa ngalan ni Kristo atong pangayon. Na mahisama kita sa maayong yuta, aron motubo ang mensahe ug magmabungahon. Magkahiusa unta ang katawhan sa Dios, sa walay pagsapayan magunahan o kabos. Ug ipasubay sa iyang paagi ang atong pagabuhaton, aron mo lambang pagkinabuhi ang Kristohanon. Aron mo lambang pagkinabuhi ang Kristohanon.